Sunshine FM, adunay kadaugan. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y bulong-bulong. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at itindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumot ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kaya may maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, hindi mo ako pinabayaan. Nakaibig ako patungo sa'yo. Salamat at itindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumot ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Hindi ko malimutan nung ako'y napalaban. Kung may hiling ng kalikasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, may buti mo sa akin. Salamat at itindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumot mo ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahambing.
pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apan ayaw ka malaka ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna himo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi ang kasulatan ng Ginoon tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan kagikutlo sa balaang kasulatan na butang may katapusan mahal ang tanan ay hapon ka natong tanan maigsoon ang atong oras sa alas 4:52 sa kahapon bago pag ibalik ang kuryente tungkol sa atong sitwasyon. Kung salamat sa Ginoo, may balik ko sa ang wifi connection mga kaisonan na hindi nga panahon na. Bisan pa man sa mga bagyo o hangin, ulan, una nga grabe gid-igsoon atong yun nga masinapi ang kusog sa hangin. Una nga hangin maigsoon mo kalit og hinay, mo kalit og kusog. Kaya grabe ang hangin murag manukat pa dahil mo kalit og hasma mga kaisonan. Una nga pila gyud ka mga sin ang gipaglugpad diri kaisoon no di na gyud magamit kay gipagputol-putol magyud mga kaisonan. Although ana pa may tag 3 feet 12 ang tasol ang 3 feet maigsoon giputol-putol og kaupat mga kaisonan aron madusi. Grabe kita kapusok sa hangin at pasalamatan gyapon ang Ginoo niini nga mga sitwasyon sa hangin mga kaigsunan o ulan nga maoy ning hapak dinhi sa atong area igsoon. Salamat sa Ginoo balik sa atong programa tungod kay ibalik na sa bang koneksyon niya, ibalik na sa bang kuryente din sa kabukiran. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, sa Tibok Persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol, nandiyan usab inyong ubos nga alagad, ubos nga igala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon din sa Sainay FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Adlaw karon nga Sabado nga kaigsunan last Saturday sa Oktubre. Hapit sa 26 na gyud maigsoon. Una nga wala lang gid ko mo klase sa mga estudyante sa lighapon nga daw ako silang signalan kadin ako mo exam sa for seguridad sa atong mga estudyante na layo. Una nga video usok pa gyud ang hangin kahapon ulan ug hangin unya kalisod po ko kontak mga kaigsunan kay wala may kuryente unya wa ba gyud lobat ang cellphone 7% na naman kaigsunan gyud ko nakabasa sa messenger aron sa pag-text sa atong mga under sa atong mga klase. So, salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao labi na sa kinabuhi ni Sir Rosel Gaba. Sige, mayong hapon pastor, mayong hapon usab diha. Kumusta man ang area diha sa Maynila? Diri sa Negros Oriental Medigo daghang yung pangasin nga nang lugban. Una-una may son ang simbahan diri wa madalugpan atong bagyong Odette pero karon may son una nga hangin doon ay mga bubo nga gilugpad o mga sin ako na lamang ilansangan maigsoon o ginagpay aron masumpay-sumpay pero karon di naging masumpay maigsoon. Layo ay kalasigan mga kaigsonan murag talbanon. Una nga grabe ang hangin. Lahi siya o sistema igsoon. Init tara diri pastor, init lang diya sa Manila maigsoon. Una tingali din sa Negros Oriental murag diri ang video lagi at yun sa hangin. Pero doon na po yung mga area maigsoon nga wala man maunsa ng mga saging. Pero diri sa ato ang himutangan ako nagyo ipangkuhaan o dahon maigsoon kay punggot magyod
Muna gibilan ako og mga udlot mga igsoon, gibilan ako tak sa kabuok. O niya ako ra gyud gianap-anap unta. Naapam gyud sige mga kaigsunan pila man tong kaadlaw gyud hangin ug ulan. O niya one time igsoon, inihago ko na kasi natin napalintong ko mga kaigsunan diya sa babaw sa kaglanghan. Kay while ko nagmotor mga igsoon, ikuson man ang hangin. Natabunan ko sa ringkot mga igsoon niya ka-helmet. Di naman ako kaya muna nga itangtang na ko ang helmet, itangtang na ko ang tanan nga ako ang pag-meksoon kay burag ilupan magyud ko kay katungan nga ringkot nga burag kalpano ba. Kaya timing magyud nga pag-usok sa hangin meksoon. Balintong ning motor meksoon ako siguro pag off ang motor aron dili kayo mo arkada kay usa ako may gani ka walay nagsunod meksoon. Igo lang sab na na timing gud pakadugay-dugay dunay nagsunod to anak ko sa daplin meksoon ning pahaway. Ikaw ginabalot meksoon na musiko kay pamay akong gitukod mga kaigsunan. Anak lang din mga kaigsunan ato ra gyud ikalipay ang mga sitwasyon ba. Munang karong adlaw maigsoon ako ang hinay-hinay og pamulot ning mga nangalugpan nga mga sin. Salamat sa Ginoo maayo kay naa nay kuryente pastor sa amoa sa bahian. Wala pa goro. Mao pag yung pagbalik ron na Sir Rochelle Gaba Singgit karon pag yung hapon una ka ako ang mga anak nasagitay na magkaigsunan kay amo ra magiuning amo ang suga. Ano mabalaan magbalik ng kuryente ba iso? Una nga aming balik usap ang wifi connection kay pila man ka mga panahon nga wala naka-live. Last na ako nga live mga kaigsunan mga 4 ka adlaw o 5 ka adlaw naming labay. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagos karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao ilabi na sa nagsunod ini nga ato ka programa ini sa Shine FM 95.3 balik na sa atong normal nga mga programa ini sa Shine FM. O niya, doon naman ito i-post ang atong station manager nga gihag ang iyahang account. Ako itong mag-share mga kaigsunan, pinibitaw mga hacker, mga siyaw-sap. Gamiton ng imuhang profile, gamiton ng imuhang picture, gamiton ng imuhang pagkatawo mga kaigsunan aron magkapangilan ba siyawa. Una nga, mag-update na kaigsunan. Namaw na ba doon ay batasan sa kalibutan mga kaigsunan. Wala man doon ay laing lingaw sa kalibutan kaigsunan. Salamatan na to ang Ginoo, balik na sa ato nga mga buluhaton din sa Shine FM 95.3 labi na sa mga FM radio nga naka-open na karon, labi na sa ato mga magtutudlo diha nga nagrapon sa silang mga FM radio. Muna sa ato ang sa ato General Assembly meeting mga kaigsunan din sa senior high school o sa elementary doon na po to'y 8 ka mga FM radio muna nga nakadanghan mga FM radio din sa nagapalibot mga kaigsunan. Ato po pasalamatan ang Ginoo di ana tungod kay siya kanunay nagpagamaayo kanato kaigsunan ilabi na sa Saudi Arabia. Gibos mato sa ako ang wifi kaigsunan puso masab ulan dito. Muna nga ang desierto nga lugar may igsoon, di Bagyo masa. Muna nga karong panahon na may igsoon, dili mo ila o desierto nga area may igsoon kung ang panahon o ang Diyos na gawin magbuon mga kaigsunan. Muna nga bilang yun kagabi diri na sa studio katulong mga kaigsunan nga video, di yun masundan o ulan. Kaya sa pikas nga area may sudlok pa na ni balita may suni ko dili pwede artas studio bahalang maglikuray ra ta basta kay dili ta maulanan. Kapag sa pikas area may suon adto mas lalo moagi ng ulan o hangin lugpat may suon kini magamit. Pag ako sa ta may suon atong kini nga ablihan des mga pag-ampo labi kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios ninitak na og David sa kahaponon nga ganda ka na mo Lord. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban o sa imong pagbantay o sa imong pag-atiman ka na mo nga padayon ka nag-ambing o nagtibig sa imong habiling nga dugo o Diyos bisan pa man sa maong trahedya sa bagyo o hangin. Salamat o Diyos, pasalamatan gyapon ka na mo nining tanan tungod kay ikaw na kahigawas nini o ikaw nag-ambing kanunay ka na mo Lord. Tapos kang pasidungan o pasalamatan bisan pa man sa tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3
O sa tibok na kong panimalay sa amo ang tulo ka mga anak sa among ugangan ug sa tanan ng pagkaigsunan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April Miakab Duran o sa dapit sa Tagpuyo Dios sa panimalay sa mga Ilig family, Brother Mario Ilig, Sister Roslyn uban sa ilahang mga anak ug sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod bisan pa man sa ako nga wife o Dios na nakaroon sa Saudi Arabia, Lord. Ikaw mag-apik sa iyong kinabuhi, ikaw sa mga tipik bisan pa man ining maong nga bulan, Lord, sa iya nga adlaw nga natawhan ako mga pag-ampo nga kanimo magatugang pagkadaghang mga panahon sa iyong kinabuhi o pinasahigikan kanimo, Lord. Salamat o Dios, wa kami aran mahimo kung wala ikaw sa mong makinabuhi bisan pa man sa mong station manager Pastor Gideon Cadlari uban sa iya nga wife uban sa ilang duha ka mga anak iya sa dapit sa Balabuyong Amahan bisan pa man o Dios sa mong general station manager Evelyn King Ryan Makasaol uban ni Mama Isa uban sa ilang duha ka manak ug sa tanan nga mga DJ sa Side FM ug sa tanan nimo mga lagadaman sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao bisan pa man sa nagabambit ini ikaw magapanalangin sa matag usa kani ikaw magapamuhat sa matag usa namo ka makinabuhi labaw sa tanan ining mao kadapit nga ikaw Dios nagsupply ng tagpo sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Dios bisan pa man sa mga bagyo o hangin o ulan o Dios nga amo kang gipasalamatan gyapon ining tanan tungod kay kining tanan o Dios aduna kay katuyuan ni nga pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon once again maayong hapon kanatong tanan ilabi na ni Ma'am Norbeta. Ayo tara si Frank Pulot, kumusta man mo diha Ma'am Norbeta? Wa bay hangin diha sa Pulot. Dire Maigsoon pila magyud ka adlaw Maigsoon upat ka adlaw grabe gud ka kusog sa hangin. Unya lahi ang hangin dire Maigsoon tungod kay manukan mura ba o matigo Maigsoon ning pagpanik na sa pirting sa kusuga ing lukpan na tingali ning mga atok na to urot ani. Una nga nagkakulkulay Maigsoon nga pagbitay-bitay dayon tiwasan na lamang na mo og hulog Maigsoon. Ano ni misay si Ma'am Norberta Yutratse? May hapon pastor o sa tanan nga mga follower ni ining imong tulumanon. Dalaygon kayo ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mabulokon nga mga mensahe Ma'am Norberta Yutratse. Gikan kayo sa Pulong Pindoy Negros Oriental. Wala ba'y hangin diha mga kaigsunan tungod kay sa Maynila usok init raman daw dito sa Maynila. Una nga ang atong amigo diha sa Pasay Maigsoon kay open si man diha si Pastor Resi Paldonado ug atong amigo diha si Pastor Renato Saison sa 95.9. Karon papunta nakabalik paglay mga kaigsunan tungod kay sige lang yun ka brand out o diya wa boy wifi connection kay brand out connection wa boy wifi mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ilabi na sa tinugdan gyud ini nga kuryente ikan kayo sa Dorico to mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa pag-atiman kanunay sa mga technician ilabi na sa ato ang source sa ato nga wifi connection aron ta makalay mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sir Raymond Canyolas. Walang bisita po atong milabay nga mga adlaw. O niya paminaw na kung Maigsoon nakasugod na mag-ulan ni paulit lang yung kung Maigsoon. Una nga dini mao nga panahon din sa bukiran Maigsoon dili yun pwede nga magkopiyan sa ilabi na pagdala ka raincoat. Kaya murang kag tilbanog Maigsoon. Tato pag yun ako nakasinatay Maigsoon mura ko gigapo sa raincoat o niya mura ko tilbanog ikulupat na tingali ko ani. Usa ko nakahuno Maigsoon, kitangtan ako raincoat, kitangtan ako bag, kitangtan ako ang helmet. Kaya hinahinay na makutulbong Maigsoon hasta motor. Hindi ko dili mayo na mo napirtin akong pagkakumura mga kaigsunan. Okay lang mahumon basta dili ka mapangos Maigsoon. Dagoy na nga punon mga kaigsunan sa atong parte sa atong lawas. Anak lang yun ang Maigsoon, importante dili lang yun kayo tama ng maong mga gandras Maigsoon. Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud pastor karon pa jud nga adlaw ning linaw pastor pero mukalit lang og ulan mo lagi Japon diri sa bukid mukalit og Japon ulan Maigsoon mukalit ra tin-aw dai mukalit ra ulan o dia barang na gamay Maigsoon kay wa na may hangin ato na mga masinati Maigsoon nga linaw na sa ang panahon mo nang ako ang mga sako nabalhin na nalanin ako sa pikas nga area Maigsoon dinis ambag kay doon na may kwarto sa pikas. Mas nindot pa ko pikas Maigsoon kay pagusto soro-soro itong ako gamay nabalhin na sa Maigsoon. Muna
atong pasalamatan ang Ginoo nining tanan kay mao ra man po ni bisan unsang kahimtang sitwasyon ato isang pasalamatan dili ta mo mahay sa Ginoo may suon. Kaya doon naman ko ipang-post sa social media kay lahi na magtunada may suon. Imahaya naman yung sige na punong kaulan, sige hangin. O niya, o hinungdan sa ilahan ng ipangpati, dili naman na mao may suon. Paabot yung panahon may suon, na ang Diyos may mahayang. Dili na panahon. E maabot man sa punto sa una sa tao at tag-iya sa panahon o tanan nga nas kalibutan ang Diyos. Ikaw ako may sunwa ko tayo, ikaw mahay sa Ginoo. So kita'y mahay, wala kita'y angayang mahayan mga igsoon kung dili kita rin mismo magmahay sa itong babalik. Ano man, ang gusto sa Ginoo, ang ipabuhat sa Ginoo, wag mo po mabuhat sa tao. Ipaila lang sa Ginoo kung kinsa siya. Bakit tayo mahimok mga igsoon? Isagsaon pa na itong kapulpul. Sisaon pa na itong reklamo. Ang Diyos maigsoon, wa siya nagreklamo, pero bumaila siya, kinsa siya maigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga naglanog-lanog din sa kabukiran sa Tanay City. Sa kabukiran mo sa Bayawan City o kabukiran sa Bae City, sa tulo ka mga city na nagapalibot din sa sitio Balok, Barangay sa Tuninyo, Tanay City, Negros Oriental. Ang ato karon nga topic mga kaisunan, pwede rin mo makarequest awit makalangit. Ato rin ni nga ipaabot sa atong mga kahigalaan mga igsoon tungkol kay atong nga programa sa atong makanlawon mga igsoon, mao magyud ang pag-concentrate diya sa mensahe sa Ginoo. Although mga kaisunan, ang ato karon nga tema nga atong pagtun-an ining defeat sa malang defeat mga kaisunan, kana bang nagpadahugon, overcome in the victory over. Ang pangutana diha mga igsoon, kanus aman maangkon sa usa ka tawo ang iyang pagkamadahugon. Dili mahitabo mga igsoon nga ang usa ka tawo nagpadahugon kuha sa gibuhat. Dili mahitabo sa usa ka tawo na nahimo siyang nagpadahugon kung wala sa magsakripisyo. Human sa iyang sakripisyo, human sa iyang pag-antos, diha yun ang gitawag na victory over. Kadaugan nga tinud-an ay gikas Ginoo. Padayon kita maigsoon. Okay ra gyud Pastor karon pa jud. Salamat sa Ginoo na nabasa ang gikan mensahe ni Ma'am Norberta Yutratsi from Pulon Bindoy, Negros Oriental. Ang ato nga tema maigsoon karon nga pagatunan, behold to the Lord. O dili ta mo kupot sa Ginoo maigsoon. Wag kitay mahimo kung mamuhi sa tas Ginoo. Kaya ang Diyos maigsoon, mamuhi sa tao. Hindi sa magutang maigsoon sa iyang katubangan. Una nga, usahay ang tao, sukton ang Diyos. Dili mahitabo mga kaigsunan nga kita mo sukton sa Diyos. Bisan sa itong kasing-kasing una-una, nahibalo na siyang daan kung kinsa ta siyang katubangan. Ang angay na itong buhaton maigsoon, pagpaubos lang siya. Pag-agad lang yun sa desisyos Ginoo. Ibisan saon na itong maigsoon, kundi ta panalangin na sa Ginoo sa atong gibuhat, sa atong trabaho, sa atong pagkugi, matag-adlaw maigsoon, wagod. Bisa kung saan pa natong ukay ng kabukiran. Bisa kung saan pa nato o kup-kup o panigamot kung wala ang Ginoo mo panalangin. Bisa eksakto pa tagtrabaho. Bisa eksakto pa tagprofesyon sa kalibutan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi? Request ko, song Pastor, imong gunit
Salamat, Pastor. Akong i-play mga kaigsunan imong gunit. Gikan ni Ma'am Norberta Yutratsi, imong gunit. Salamat, Pastor. God bless. Awal sa bayan, Ma'am Norberta Yutratsi. Nagiginahanglan ba iso? Nagiginahanglan magpagunit kita sa Ginoo. Walang ato katima maigsoon. Behold to the Lord. Kita maigsoon magpagunit sa Ginoo. Kita sa pagunit sa Ginoo. Kaya hindi pwede mga iso na ang Diyos na imugunit na to. Wala kita mismo nagpulumatingol ng ato una-una iso. Magpagahira. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi sa iyang request na awit imong gunit imong. Ato na ni pasahon mga kaisunan din sa Isaias ang ato nga topic mga isuon. Ini sa Isaias kapitulo 51 versikulo 1 ang ato gayon kini sa versikulo 7. While music ang request ni Ma'am Norberta Yutratsi, ato ni kasahon. Ang Ginoo miingon, pamati kanako kamong buot maluwas. Ato pang buot maluwas pamati. Pero katong dili layang maluwas, wasap tayo mahimuan na mga iso. Patagusa, na may kawalingong desisyon ang tao iso. Ingon dire, ang Ginoo miingon, pamati kanako kamo nga buot maluwas. Ako kay iso, ay gusto magiko maluwas. Ikaw, Igsoon, kumusta man? Gusto ko ta maluwas? Salamat sa Ginoo sa tanan karon namin o sa Sign FM na sayod ko nga ikaw o ako gusto nga maluwas. Sa tanan nga namin o karon o sa tanan nagbuhat sa Facebook Live. Ang kaluwasan wala sa tao, wala sa simbahan, wala sa title sa simbahan, kundi naas Ginoo ang kaluwasan. Ingon diri tan-aw sa bato, diin dito kamo sapsapa, o sa yuta din dito kamo kubkuba. Versikulo 2. Una-una ang inyong amahan nga si Abraham o si Sarah nga inyong inahan. Itawag ko si Abraham sa dihang wala pa siya ay anak o ipanalanginan ko siya o ipasanay. Diha day makita sa tinud-anay nga panalangin nga gikan ka sa walang-wala. Si Abraham o si Sarah wala sila anak duha. Apan sa diha nga gipakita ang gahom sa Dios nga dili katuhan sa tao sa tibok kalibutan, diha nagsugod nga gipamatud-an sa Dios nga walay imposible sa iyang pagabuhaton ngadto sa tao. Unsay giingon diri? Human una-una ang inyong amahan nga si Abraham o si Sarah nga inyong inahan. Gitawag ko si Abraham sa dihang wala pa sila'y anak. Kanos aman gitawag si Abraham sa dihang nadunahan na ba si Abraham? Sa diha nadaghan na ba siya kaliwat? No. Gitawag si Abraham sa dihang zero pa, wapay na hitabo. Wow. Mao nga ikaw o ako, kung dunay Ginoo sa imong kinabuhi, diha magsugod ipakita ang gahom sa Dios pinaagi sa imong kinabuhi higala. Diha pamatud-an sa Dios mga kaigsuonan nga makaingon ang imong silingan,
makaingon ang imong mga kaigsunan, makaingon ang katilingban. Kanang mga tawhana wala man na sa una, nagakalot man tingali na bulawan na. Una nga ang tao sa kalibutan maigsuon, kung madato ka, butang-butangan ka, o mapurdoy sab ka, musamot-sab. Kaya mo ingon mo po ang tao maigsuon, nangalagan na sila sa Ginoo, unya sige sila kinambong nga ang Ginoo dato, unya wala sila madato. Di ba? Una-una ang inyong amahan nga si Abraham o si Sarah nga inyong inahan, gitawag ko si Abraham sa dihang wala pa sila'y anak. Wow! Wala pa sila'y anak o gipanalanginan ko siya o gipasanay. Wala pa pasanaya ang mga anak o kaliwat ni Abraham. Diha gipamatunan sa Dios sa kinabuhi ni Sarah, sa kinabuhi ni Abraham, sa dihang wala pa sila'y anak bisan usa. Versikulo 3, kay lipayon sa Ginoo ang Sion, lipayon siya sa tanang dapit niini nga nangagunom, og himuon sama sa Eden ang kamingawan niini. Wow! Bisag mingaw, way imposible sa Ginoo. Himuon ang kasadya ang imong kinabuhi bisan mingaw karon. Wow! Tayong welcome, mahimo binang syudad. Amen ba? O ang deserto niya mahisama sa tanaman sa Ginoo. Managbaya sila og malibayon, magpasalamat o mag-awit alang kaniya. Sa diha nga ikaw mugunit sa pagkamayos Ginoo, diha sa pamatutan sa Dios, kung sikit sa siya sa imong kinabuhi igsoon. Ingon ang versikulo 4, pamati kanako akong katawhan, o patalingog kanako akong nason, ihatag ko ang usa ka balaod, o ang akong hostisya mahimong kahayag ngadto sa kanasuran. Wow! Unsa ay ang hostisya sa Dios? Maunay kahayag. Pero sa kalibutan maigsuon wala agoy hostisya. Mapalit ra ang hostisya suskado igsuon. Naghagin ka golfos bilangguan. Why sa matutpas ta kasi mo. Wa agoy sa sa uman maigsuon mapalit ang. Pero ang hostisya sa Ginoo daygo na mamayran. Ingon dire versikulo 4, pamati kanako akong katawhan, o patalinghog kanako akong nason, ihatag ko ang usa ka balaod, o ang akong hostisya mahimong kahayag ngadto sa kanasuran. Wow! Versikulo 5, mudali ako pag-anha, ug luwason ko ang mga katawhan. Ako mismo ang magmandok kanila, ug maglaom kanako ang kapuluan, ug musalig sila kanako. Ang pangutana magod maigsoon, kung ang tao dili musalig sa Ginoo, pila ka adlaw ro maigsoon, bagyo, ulan, daghan na kayo nagpo sa social media, daghan ang nagmahay maigsoon sa panahon. Kung nagmahay kas panahon, unsa pa ka dili nimo mahayan ang tagiis panahon nga mao ang Dios. Ingon dire maigsoon versikulo 6, hangad sa kalangitan ug tan-awa ang kalibutan, kay mahanaw ang kalangitan sama sa aso, ug madunot ang kalibutan sama sa piste, ug mga batay ang nagpuyo niini sama sa tagno. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod, ug dili gayud kini matapos. Unsa daay ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo? Dili matapos, hangtod sa hangtod tikson. Versikulo 7, pamati kanako kamo nga nasayod unsay matarong, mao ni nindot. Kay ikaw ug ako dili ka masayod sa pagkamatarong. Aon sa may imong buhaton, di magmahay kas panahon, magmahay kas bagyo, magmahay kas hangin, magmahay kas ulan, nga sige na lang ga ulan,
Unya ulan bitay ulan may sun, mangita mo sa ulan. Muna kini tao may suon, dego kasabtan. Apan bulahan ang tao mga igsoon nga nakasabot sa mensahe Ginoo. Ingon diri, pamati kanako kamo nga nasayod unsay matarong. Ang tao nga nasayod ug unsay matarong mamati na sa Ginoo. Mag-agad na sa Ginoo, magpaabot na sa desisyon sa Dios. Dili na magdali-dali igsoon. Kaya mga tao nga madali-dalion, layhan man nag-instant dahil tupakon, ayaw kahadloki ang pagtamay sa katawhan o ayaw ikaguol ang ilahang pagtiay-tiay. Wow! Ayaw ikaguol mga igsoon. Ano maguol man tayo? Natural man ang mga igsoon. Baibayon ka? Unang ayaw ikaguol. Kanang mga pagtamay mga igsoon, mga panamas-tamas, ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una-una. Ayaw gastuha imong kasing-kasing. Ayaw gastuha ang imong una-una nga mabulawan ng una-una diha sa presensya sa Ginoo. Pasakay sila iso. Ila man ang kalipay. Matod pa diri, ayaw kaguol ang ilang pagbiay-biay. Ayaw kahadloki ang pagtamay sa katawhan. Wow! Dili lamang na usa ka tawo nga mutamay nimo. Usa pa na katawhan. General mo na pagsud katawhan. Wala na nagmater, wala nag-ingon man. Bata ba siya? Dalaga ba siya? Tiguan ba siya? Idaran ba siya? Basta katawhan. Di ba? Kung sa gingon diri, ayaw kahadloki ang pagtamay sa katawhan o ayaw kaguol sa ilahang pagbiay-biay. Kupot sa saad sa Dios mga igsoon. Ingon diri sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 6 ngadto sa 9, ang Ginoo maoy nagtawag kanato. Kung ang Dios mo'y nagtawag kanato, dili magud mahitabo maguol kas mga pagbiay-biay. Dili magud mahitabo mga igsoon nga magasto ng imong panahon para ni ana. Just relax igsoon. Atong basahon maigsoon sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 6 ngadto sa 9. Ang sa gingon diri, ang Ginoo maoy nagtawag kanato. Basta ang Ginoo mo'y nagtawag nato, mao nay seguridad gyud ka nga tinawag ko kas Ginoo. Pero doon naman ko'y sitwasyon maigsoon nga ang tao mo'y magpatawag-tawag sa ikaw galingon. Unay lisod. Ato yung siguroon mga igsoon nga tinawag yung tas Ginoo. Dili lang kay usahay magunita o mga igsoon musuhin maso. Maingon mo sa ay tinawag sa kus Ginoo ay. Pinili sa kus Ginoo, kitang tanan pinili maguta. Lamang mga igsoon na matag usa doon ay living atubang as Ginoo. Ingon diri sa 6, ato ni basahon ang 6. Ako ang Ginoo nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong. Unsa di ay, kung ikaw gitawag ka, ako ug ikaw gitawag, ikaw mo'y magdala diha sa katarong. Pero kung gitawag ka sa imong kaugalingon lang, kumusta man, imo bang gipatunhay ang katarong? Dili haom des Biblia mga igsoon. Mao hinungdan nga kung tinawag tas Ginoo, ang atong kinabuhi sama sa Ginoo. Dili kay mo label po tas Ginoo, sama niya o sama din ang sama. Di pareha niya. Pareha sa kinabuhi ni Jesus. Ningon din, ako ang Ginoo nga nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong, dili ipatunhay ang pagkadautan. For example, pastor ka, pastora ka, leader ka sa simbahan. O niya ang imong ipatunhay, dili matarong, tinawag ka. Or at ikaw rin nagpatawag-tawag may son, aron ka mahimong tinawag daw. Kung tinuod kang tinawag, ang imong ipatunhay, dili dinautan, kung dili ang imong ipatunhay, katarong. Kay katarong man ang nagtawag nimo.
Di ba? Nato ni basahon na. Ako ang Ginoo nga nagtawag kanimo. Aron ipatunhay mo ang katarong pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. O himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Wow! Kung sa giingon sa Biblia, himuon ko ikaw kahayag sa katawhan. Nyaw sao pa na mga igsoon kon kangit-ngiti ay kas katawhan, usao mo na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ate Lot Vlog. Gikan kayo sa Mindanao. Taga-asan man ni siya, taga Mindanao tingalin Mekson o tuan siya sa laing mga nasod nagwas karon sa ato nga programa. Maayong gabi pastor, may gabi usab kaninyong tanan diha, may motto diha sa laing mga nasod. Ato ning basahon pagbalik Mekson, dunay mensahe si Ate Lot Vlog. Ingon diri, ako ang Ginoo nga nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan. Unsa day giingon sa balang kasulatan, pinaagi nimo, pinaagi nako ipatunhay ang katarong, dili ipatunhay ang kadautan. Di ba? So kuhay kayo nga, moingon ka nga, Kristohanon ba ko sister, Kristohanon ba ko brother, unya wala nimo ipatunhay ang katarong. Kung sa may ikasultis imong isikataw, moingon man. Niyan kung Kristohanon ipiting bati ang batasan. Di ba sukwahe? Wala man nagtudlo ang Biblia, may isul aron ka mahimong Kristohanon, aron ka mahimong kangit-ngit. Gihingo mga Kristohanon ato bangas Ginoo aron ang kahayag nga gikas Ginoo mahaabot ngadto nila. Amen ba? Di ba hindo? Naingon diri pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Doon na lay kasabutan uban sa mga katawhan nga igitial sa Ginoo kanimo. Ingon diri. Og himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Wow. Tibuok Pilipinas tingali. O kung asa ka nagpuyo, ni Mindanao ba, Luzon, Visayas, ang Mindanao, or sa imong area na diin ka nagpuyo. At tingali doon naman po yung mga kontrabida na may pero dili yung tanan. Maihap lang. Na magdili magyo na malikayan may soon. Sa kinabuhi din sa kalibutan mga igsoon, kanang kontrabida, dili na yun na mawala. Kung ikaw bida, na ako'y kontrabida. Dili manindot ang salida, kung wala'y kontrabida, ikaw ray bida. Muingon man na meson, uy, wala di kontrabida, ani pasog na kontrabida, kay manindot ang salida. Diba? Naingon ang city, aron pagbuka sa mga mata, sa mga buta. Ada ni mga buta maison, bisagsaong panimugwali. Unang adunay mga mensahe mga kaisunan nga gipo sa social media mo ingon nga pasagdaan mo na nga mo comments lang gid ko maison basta na ay makigdebate mo ingon lagi ko pasagdain lang na sila kay di magina patuog tambang kay imuha na nga explainan di magina patuog maison magpaturato iro man ang maison mangita man nagbikil. Adunay mensahe si Ma'am Ate Lot Vlog gaang kung Kristohanon pero pati kaayo batasan pastor Kristohanon ma Domingo rapero lain adlaw dili daya mo na may soon Domingo tumba-tumba pagka Lunes tumba sa lain na po natumbahan may soon siyawa pasagdaan lang nato na sila may soon atong iapos kinuang ato lang yun mahimo ato silang iampo nga kung doon na pa'y panahon kung dili pagin mo balik si Jesus dapat panahon sila magpag-o pero wala na may so wag tayo mahimo bisag saon pa ay kanang ina nagabatasan may so kung imo na siya nga explainan pamuligi man ang may so ikaw mahimo ang dautan may so dili na ko sa duha tulo padaghang mga tao sa kalibutan nga mahalubilog sama ni ana maingon na lamang ta pasagday na lamang ko na sila mura man mao man inang kalipay. Ingon diri maisoon. Adunay bisa ampo na lang yon. Ata para nila ana lang yon. Ampo lang kita maisoon. Wala kita mahisot mahimo. Bato nang dipatihon. Na. Dalan yo takos kasako nga Biblia maisoon.
Ang problema mga kaigsoon og kasakong Biblia gitaguan ra pud bulsa. Wala ko'y basa-basa kay kung gibasa pa na maigsoon og gikinabuhi pa. Wow. Mapareha gud ang batasan. Nindot gud ang kinabuhi nato sa kalibutan na igsoon. Unsay giingon diri? Aron pagbukas sa mga mata sa mga buta o pagpaghagawas sa mga binilanggo gikan sa mga mangit-ngit nga mga bilanggoan. Naday na bilanggo maigsoon. Kinirabang nga bilanggo magkaigsoon na sa tawhan ng kinaay risura na bagay na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Bibi May Virania. Nagwas usab sa ato nga programa karon. Kumusta man mo diha, Ma'am? Mga lagi ko dispinsa ni Ma'am Miriam. Yato nga pag-uli na mo dire, wala may wifi connection. Onya pagka alas 4 pag live nako, dayon akong live, mao pay pagbasa nako sa iya nga text nga iyang ipahibalo nga cancel ang mao nga klase anang Miyerkules, Martes matong ka-meeting may son. Pagsuko ng tanako og live may son, nikal ipitag kapalong magkaisunan. Wa na gyud nako wala na gyud. Na direkta maigsoon og off ang live mga kaigsoon ng sugod. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ate Lot Vlog. Nabilanggo sila, pastor. Tinuod kina nabilanggo sa sala. Kini tawo ra ba mabilanggo sa sala maigsoon og dili gyud mo pahigawas sa sala. Na magsigir gyud ang pagkasala. Ingon naman ang maigsoon. Nabitaw Ginoo pastor papasaylo, bitaw Ginoo. Kana bang rason ng maigsoon? Kung imo nang sabto, kini tawhana mo pagkasakar gyud ni sige. Moingon man na nga. Ay napamanggoy akong balalikan pastor, tako ra ba tong bowling unya napay hinuktan sa mong silingan. Sayo na pa kay tong kuoton nay lumlong. Ana kay so. Moingon man na nga. Mapasaylo bitaw ang Ginoo pastor ay. Igsuon ka ng rason na may so dili na hatagag balor ato bangas Ginoo. Kaya naghuna-huna ra gyud na dagsala. Salamat sa Ginoo. Kinakit paguna mga kaigsunan. Diya sa kinabuhi nga Kristohano may igsoon, dali lang yun imong sakpon, ang taho ba, sinultihan na lamang, naa ka na raman. Di ba? Mapulan ang Ginoo, paminaw, sigig, pangayo, pasaylo. Wala may igsoon, mapulan ba yun ang Ginoo? Mapulan din mga kaigsunan, moingon mga, ay na, nasab ka, mga yan, nagpasaylo nga. Na pa may imong balalikan. Ini bang mentalidad sa tao may igsoon bisan Kristohano na moingon ba mapasaylo bitaw ang Ginoo pastor. Kana ba kana igsoon na may igsoon dali kay sakon nimo ba at kini tawhana magpakasalar gyud ni. Moingon man mapasaylo bitaw ang tao pastor. Mangutana ko kapila nagpakasala si anak si iba? 100 ba? Kapila sa nagpakasala gikan sa tanaman sa Eden? 1 2 3 4 5 6. Tinuod na mga igsoon. Ingon din naman kaigsunan. Doon na minsan si Ate Lot. Tinuod na. Ingon din sa 8. Ako mao si Yahweh. Og mao ka na ang ako ngalan. Akani ato maigsoon sa panahon ni Elias. Ang ngalan ni Jehovah, ang ngalan sa Dios si Yahweh. Even gani kawisis. Ingon din ako mao si Yahweh. Og mao ka na ang ako ngalan. Dili kayo ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dungo ngadto sa mga larawan nga Dios ayay. Apil man aning Dios mga kaigsunan. Dili man ni pwede natong ato ni nga talikdan. Unsa day ang ngalan ni Yahweh? Dili pwede islang Dios. Daw na mo'y Biblia maigsoon. Unsa giingon diri? Ako mao si Yahweh. Og mao ka na ang akong ngalan. Dili gayon ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dungo ngadto sa mga larawan nga Dios. Ingon ang 9, ang akong gisulti kaniadto nahitabo na karon. Wow. Unsa may nahitabo, unsa may panagna dias kasulatan, mga bagyo, mga linog, mga hurricane, mga disaster. Kung unsa may suon ang Saudi Arabia, bago pang gipos ako nga wife, nagbagyo sa dito. Nagbaha sa mga igsoon ang diserto nga lugar mga kaigsoon. Amen. Tama. Amen. Yes.
Unsay giingon diri, ang akong gisulti kaniadto nahitabo na karon. Una nga diri simbahan maigsoon pila ka mga sin nga giputol-putol maigsoon. Ako kung giponpon alahan lang dili ponponon nga lagpot mga igsoon. Pero wala ako mahaya ang Ginoo. Akong ipasalamatan ang Ginoo. Salamat nga imo kami gisipte bisag pa man ang among kinabuhi. Mao ba na kay kanang mga butang wala ra man igsoon. O gipahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa kini mahitabo. Wow. Kaya nas Biblia maigsoon mao kinay mahitabo. Pero sa tao puro ra na panaghap mo na ang mga tao mag-advance na guna-una labi na gula kabalos pulong sa Ginoo. Maupay magdesisyon sa tao mo ingon man ay kana sila wa na gunay klaro. Di na guna. Tao ray kasulti pero ang Dios kung klaro ka ato ba sa Ginoo, klaro gyud kang panalangin sa Ginoo igsoon. Ingon diri sa Isaias 43 bersikulo 2. Mag-uban ang Ginoo bisan sa katubigan. Amo ni nindot. Kay bisan sa katubigan ubanan kas Ginoo. Kung moingon gani kang katubigan, wala ka kabulog lalong ba na. Nabay buaya diha, nabay kugita diha maigsoon. Nabay mantalaga diha maigsoon. Kanang kugita di bas dagat mantalaga kay kanang mantalaga mura man nagkugita. Mag-uban ang Ginoo bisan sa katubigan. It meaning to say, ubanan ka bisan asa ka. Bisan sa bagyo, bisan sa init, bisan sa hulaw, bisan sa dagat, bisan sa tubig. Ato ni basahon be. Ingon ang kapitulo 43, bersikulo 2 mga ison. Ingon diri. Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan ug dili ka malumos. Ayay. Kung imo na sang sabdon maigsoon sa atong kinabuhi o sa may mulumos nato kining kawalan-on problema, kabalaka, kawalan-on, way trabaho, walay income, maunay mulumos nato. Pero kung doon na kay Ginoo, wow, just relax kay ang Ginoo magtakbo sa imong panginahanglan. Kaya man niyang buhaton para nimo igsoon. Dili kayang buhaton sa tao pero kayang buhaton sa Ginoo. Adunay mensahe si Ate Lot Vlog. Pastor, pasalamatan nato ang Dios kay bisan nadungog na ninyo diri gawas nasod Saudi. Galunok ko sa Saudi uban ang baryo diri. Pero diri namo wala ni linog, bagyo, baha. Kay gipos man tos ako nga wifi igsoon nga kusog na kaayo nya wala man po'y wifi connection man kay igsoonan din dalaygon ang Dios gitipigan mi niya. Wow, kunay nindot kay bisag bagyo, baha, kanun na tayo gitipigan, kanun na tayo giubanan, kunay nindot kayo igsoon. Adunay mensahe si Brother Renel Dolingoy. May gabi pastor sa pre o sa tanan nga viewer dalaygon ang Dios nga sa mga katawhan naminaw sa pulong sa Dios. Wow, salamat sa Ginoo. Unsay giingon diri maigsoon, mag-uban ako kanimo iniglatas mo sa katubigan. Kanang katubigan maigsoon wala nag-illustrate nga sa paglatas nimo lalong ba na, mabaw ba na, taganas ba na, danlog ba na. Naglatas ba kas katubigan? O niya, kay kung maglatas kas katubigan, di ka kabalong-mulong, hoy. Malunod sa pagkamaigsoon, mura kag si Apostol Pedro. Niya imbis ning lakaw siya sa dagat, kay na-excited lagi, kay nakakita sa ni Jesus nga naglakaw sa dagat, ning sohin po si Apostol Pedro, kay gusto laging makasinati nga magalakaw sa dagat. Kini bang tao maigsoon? Conscious ka, ay kanabitong dili ko tinto ba? Ayay! Nakakita si Apostol Pedro nga nagpadulog ang hangin, dito na siya nagsugod o kabalaka. Ikaw o ako maigsoon, lumusan ko kas kabalaka. Lumusan kas problema. Apan kung doon ay Ginoo, wow, to God be the glory. Enjoy ang kinabuhi. Enjoy ang imong pagkakristohano. Bisag nangalok pa na ng mga sin.
munang nahimuot ko sa ako mga sakop ganiha pagka alas 4 tingali, alas 3 tingali to, alas 2 pa to kapin maigsoon. Nagdungan jud og yeh! Nanay kuryente. Kargahanay des flashlight, mga cellphone maigsoon. Nindot kinabuhi nga dunay Kristo. Nindot kayo maigsoon, balipayon ang imong pamilya. Ngano man naa ang panaghiyosa. Pero wala gani ang Ginoo, gobot paslukot. Labi nagdili patuo o istorya, naibaruganan. Walas bala ang kasulatan igsoon. Ang tinuod nga insaktong baruganan naas kasulatan kay magkinabuhi ko na sumala sa kinabuhi ni Jesus. Kabalo man ang mo pailog, kabalo man ang mo pugong, kabalo man ang mo paalos, kabalo man ang magpugong sa kaugalingon, kay mahadlok man ang makasala ato bangas Ginoo. Pero moingon lang gani mapasayloon bitaw ang Ginoo, pastor. Ano ni mensahe? Tama gyud na, pastor. Yes. Ang Biblia maigsoon, wa gyud ni masayo. Ikaw ug ako kun himasa kag Biblia, tugad pida glory, giyahan gyud kas Ginoo. Dili ka giyahan sa tao. Salamat sa Ginoo maigsoon duna salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlantano nagwas usab sa ato nga programa. Karo sa tanan nga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao Lapinas sa nagapaambit nini. Adlaw karon sa Sabado maigsoon, last Saturday 26. Onya sunod Sabado Pizza dos nas Nobyembre. Onya ang ako ang wife mga kaigsunan, matod pa niya. Dali ara po ni bulan ay nagkaroon 29 mga kaigsoon na taas-taas na ito ang Panginoon mga kaigsoon. Ingon dire maigsoon, ato ni basa, mag-uban ako kanimo iniglatas mo sa katubigan ug dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili mapasok o lamyon sa siga niini. At tanaw ra gutong mga amigo ni Daniel maigsoon nga gisugno dito sa hudno, 7 ka init. Nangasunog pa to sila ulaban. Wa to sila masunog. Agkato man hinuon nga nagapos nila, agkato mga sundalo nga may nagkitsa na apil man og kapagtong maigsoon. Sa atong kinabuhi pagkristohano dili man ko masunog. Makikita kag lalis maigsoon, makikita kag dili mao nga sugilanon, ay just relax. Hangad nga to sa Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala nini. Ikaw na'y mag-iiguan nila. Pasagdayan na sila. Ikalipay ang pos Ginoo, Lord. Nasayod ko panalangin na sabnigitan kanina. Yan po nga iso. Mo na nindot nga kinabuhi Kristohano. Ganun man, makabalo makahigog masimong kaaway. Ingon ang Salmo, anong makabalo ka maisuon nga mapaalos, tungod kay kanunay kang naminaw sa minsayes Ginoo. Ang minsayes Ginoo mao nay muhatag nimo kahayag. Ang minsayes Ginoo mao nay muhatag nimo og giya. Ingon ang Salmo 90. Salmo 190 versikulo 105. Mao nay ato nga hiding mga kaigsunan makadlawon nga ang imong pulong mo laparahan sa ako mga tilog kahayag sa ako mga lagyanan. Ato ning basahon klarohon ato no maison. Salmo 119 versikulo 105. Ay kung wala pa'y Biblia maigsuon, magsalig rin ko ta sa atong kaugalingon, sige. O niya, sa diha nga ikaw magsalig kanunay si mo kaugalingon, mapakias rin yun, bisa ng tao, mapakias rin yun tao, ang tao kanunay igsoon. Pero kung doon ay giyas Ginoo, ingon diri o, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol ka nako. Wow! Ilakaw kunos gabi eh. O niya, wakay suga, wakay lighter. O niya, bagyo pa yun, hangin pa yun. Nyawa kay lighter. Diri sa kabukiran may mabalintog ra gyud ka. Peting dan lugar bago diri. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ria Amante. Good morning, good evening Pastor Safre o sa tanan nga watching here in San Jose, Tanay City. God bless everyone. Wow, salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ate Lot Vlog. Ato ning basahon mga kaigsunan. Sa Salmo 119 versikulo 105. Kaya mao man ni ato nga hiding makadawon mga kaigsunan. Ingon diri. Ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako. Og maoy kahayag sa akong agianan. Natanawara na. Unang kini among anak magsuon, og wa gi suga, magaab gini magapi. Pero na suga bisag gamay kayo, magbuntag yung katulog mo isuon, maghalog.
Bisa ka mayroon tayo suka. Okay na kayo sa mong anak. Unang ikaw o ako, maglakaw kagabi yung maigsoon, o saan wala na yung maigsoon. Balintong tuwa na yung kabatuan mga kaigsoon. Pinakadupa maigsoon, makarap-karap yung maigsoon. O paglarong ato na kanitos, kagulkol ditos bangag mga kaigsoon, kaya daghang mga bangag-bangag deres kabukiran. Una nga importante mga kaigsoon, ang pulong sa Ginoo. Kaya ikaw o ako, kung doon na kay pulong sa Ginoo, wow, enjoy lang yung kasi mong kinabuhi. Ingon din sa Filipos Kapitulo 1, versikulo 6, kung ang buhat, kung maayo, padayo na, hangtod sa ihang pagbalik. Kung ang imong pagbuhat, maayo, padayo na. Pero kung ang imong pagbuhat, ug dautan, ayaw, padayo na. Ayaw, pag ingon pa, iso, dili tapoy di mo yun. Ay, pasaylo, bitaw ang Ginoo, pastor. Magsigir yung tagbuhat ay dagdautan aming trabaho Ato ni basahon may iso ng Filipos. Ato Filipos Kapitulo 1 versikulo 6. Kung ang buhat maayo, ipadayon. Pero kung dili, padayon matang dili manakbao. Diba? Ingon dire sa Filipos may iso. Pero mapadayon ba kuna sa tao kung ang tao diniktahan sa dautan mo isoon kayo dili mapuna sila maupuna ilang papel. Pero kanang nahibalos kamaturan may isoon maglikay man ang may isoon. Engon dire sa say sa tanawa ragon ug busa nakasiguro ako nga kining maayong buhat nga nasugdan. Tanawa ragon si Apostol Pablo, nakasiguro gid siya sa iyang mga maayong buhat nga iyang nasugdan. Mao nga sa imong pagkakristohanon, sa imong pagbuhat nga imong nasugdan, maayo, ipadayo na. Ipadayo na mga igsoon. Ano na yung mensahe si Brother Prats Alcancia, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga palayo tas usog sa balatian bagyo o salamat sa wali, Pastor. Salamat sa Ginoo. Mga mensahe nga gikas Ginoo, Pastor, ay nga diri wali, Pastor, nga makapadasi kanunay sa tigpaminaw. Maor gini ato nga buhaton. Kay ikaw ako kitang tanan dinis kalibutan may so nagkinahanglan kita niini. Unsay giingon ni Apostol Pablo may soon ingon sa diri. Og busa nakasiguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayon niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Wow, ang imong nasugdan karon nga maayo hala padayon ba na hangtod sa pagbalik ni Jesus. Kay diha sa imong pagpadayon nahimuot gud ang Ginoo. Siyempre si Jesus Christ kung sa may gibuhat ni Jesus kalibutan puro badautan. Wala man gani naghimo, wala ba gani na wa man gani bersikulo kapitulo diha nga si Jesus naghimo dautan. Nahimo man lamang dautan si Jesus nga iyang gipangtuhad tong mga tinda diha sa simbahan. Naniingon siya nga kining simbahan gihimo ninyong taguan as mga kawatan. Balay alampuanan inyong gihimong tindahan, gihimo ninyong tiyagihan. Ay ano pong gihimo pong tiyagihan ng simbahan? Yan o gihimo ka pong diskuhan ng simbahan, nga simbahan man ha. Ganong gihimo ka pong concert sa kalibutan nga simbahan man ha. Dili man na para sa kalibutan. Ulo maisoon na po yung mga pagtukuran nga okay ra po. Para nila di ilahasap na. Kita nagkabalos kamaturan, murag hilasan magutaig so. Simbahan ko na imong idiskuhan ang sa simbahan man na gi-concert man na may so nga dili man na ato dai sa plaza ato ba dai sa lain mga kaigsoon ato dai sa mall kada kagay ball anak pag simbahan may so insulto bina ato ba mas Ginoo wala ba tamahandok anak may so una nga pag ato ganis sa simbahan ang simbahan mga kaigsoon gi-illustrate na dapit ng balaan. Tanawa gud si Moises. Ingon si ang Dios, Moises, hubua ang sandalya kay tapit kining balaan nga imuhang itungtungan. Gihubo ba itong Moises? Gihubo.
Sa tingog pa lamang nahadlok na gani si Moises pagkaisugar pagtingog sa Dios. Sa mo kung ipakita pa to ni Moises ang Dios. Tingog pa lamang mga isol. Hadlok lang gani tagkalundok. Hadlok lang mga tagkilat mga isol. Tago mga gani tag-asat na mo tago. Nang tingog sa Dios mga isol sa magkusog pa sa kilat o liti. Masao man nato na mabungol ta na. Mao nga si Apostol Pablo maigsoon ningon diri. Busa nakasiguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Kinsa man ang kaninyo, ikaw ug ako na. Kung ang maayong buhat nga imong nasugdan, ipadayon na maigsoon, ayaw lagi pagpatunto sa uban. Ayaw lagi pagpadala sa mga left and right nga mga chismes. Mga pagpaluya maigsoon, kaya ang buhaton sa yawa maigsoon, maura man ay ihang papel. Pagbuba, paglagla, pagpangawat, pagpatay. Kung sa may gingon diya sa Juan 14, Juan 10, versikulo 10. Ato ni basahon. Ato ni basahon be. Juan 10, kung wala ko masayon animation, Juan 10, kapitulo 10, versikulo 10. O niya ang nakanindot diha mga igsoon, wala pa si Jesus, doon na na'y nag-una. Akin sa po ning gauna po mga igsoon. Ingon diri sa 10. Apan ang kaluwasan ni ani aron lamang, ingon diri. Apan ang kawatan ni ani aron lamang pagpangawat, pagpatay, paglaglag, ni anhi ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Kinsay gasultian ni maigsoon? Si Jesus. Anya mo atras ko sa kapitulo, versikulo 7. Tanawa na ko din. Ano yung mensahe si Atelot Vlog? Nahaha, sige lang, panghayog pasaylo. Uwai, papag, apiki ni. Upiki ni maigsoon. Salamat sa Ginoo. Ingon diri maigsoon, tanawa na ko do. Buso niingon si Jesus pag-usap. Kinsay gasulti? Si Jesus. Dili si pastor, dili si pastora, dili organisasyon. Si Jesus miingon. Busa miingon si Jesus pag-usap. Sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga miani una kanako, mga kawatan. Natanawa ra ko na. Naaday naguna ni Jesus. Unsa ba day, unsa kinsa to mga tao nga naguna ni Jesus? Miingon diri ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan o mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ang pangutana, the question is, kung mamati ang mga karnero sa mga kawatan, sa mga tulisan, mo na'y problema. Kaya nang una ra bagyo na ni Jesus. Nagsunod na si Jesus. Relax, just relax. Ay, agaw na kay perti mang mo diskurso. Nais ka man. Pagsunod ni Jesus, wa na'y lahay. Imbis ang tinud-anay nga pagpangalagan, na waktang mga kaigsunan. Apat tugat pinaglory, ikaw ug ako, nasayod ko, nga wala na waktang ang pagkamaos Ginoo. Kay ikaw ug ako, dinhi sa Sign FM o sa tanan nga naminaw, nasayod ko, nga Ginoo naghari sa itong kinabuhi. O na tinud-anay mo igsoon. Kung wala pang Ginoo sa inyo kinabuhi, di na Ginoo maminaw sa FM radio. Dili na mo muhatag o panahon. Apat ang Dios nagapagamayo kanunay na to tikson. Unsay gingon dire? Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod mo gawas siya o makakaplag siyang masipsip. Apan ang kawatan mo ani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Ni anhi ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagaya. Wow, maunay gusto ni Jesus. Ikaw o ako magkinabuhi tang madagaya kung naata ni Jesus kanunay nagsalig isoon. Ingon dire, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpangamatay alang sa mga karnero. Maunay problema. Mangutan ako, ready na ba ka? Sama sa gibuhat ni Jesus nga ang tinuod nga mga magbalantay sa mga karnero andam magpakamatay. Dili ba ka maigsoon mayon ay lahar na
Dili pa ko layang mamatay pastor. Lami pa kay puyan ni kalibutan. Napater eh. Ingon rin mga igsoon. Sa unahan mga kaigsoon. Salmo 118 versikulo 6. The Lord is for me. I will not fear what can man do to me. Ingon ang Biblia, ang Ginoo anaa kanako, dili ako mahadlok sa bisan unsang buhaton sa tao para nako. Kung naa ang Ginoo, igsuon, dili ko ka mahadlok ano man. Wa makamasalik sa imong kabulingon. Nagsalig mo sa Ginoo mo ingon maka, Lord, ikaw na yung mag-igon nako. Si Salmista David hadlok dito, wala igsuon. Ingon siya, wa ko magsalig sa kong agalingon gulayan. Nagsalig ko sa gahom sa Ginoo. Ingon diri sa Salmo 118 versikulo 6. Tani basahon, doon na mo'y Biblia mga kaigsunan. Wala man ko'y mahimo ang tao tali sa isig katao kung doon ay Ginoo. Ang problema mo maigsoon kung wala Ginoo mo na iso. Ingon diri mga kaigsunan sa 18. Ingon 18 versikulo 6. Kung ang Ginoo dapit kanako, dili ako angay mahadlok. Ang pangutan na manggon, kung ang Dios dili dapit nimo, to anon dapit sa mga tao nga kontra nimo. O di ba? Mabali ba? Pero kung doon na kay Ginoo, siguro yun nga kauban nimo ang Ginoo. Amen ba? Tanawa po Dixon. Kung ang Ginoo dapit kanako, ikaw na gipasabtan, ikaw ug ako na. Kung ang Ginoo dapit kanako, dili ako angay mahadlok unsa may mahimo sa mga tao batok kanako. Mga tao daghan. Kung imo na sa sabton may sun gikan sa bata, mga batan-on, babae, magkaglalaki, tao eh. Di ba? Unsa may mabuhat sa tao batok nako kung dunay Ginoo? Wow, wala. Gamhanan gyud siya maigsoon. Way pulos ang atong pag-alagad o walay pagbangko. Yes, way pulos. O magani nang gingon maigsoon, born again. Pagpagkatao pag-usap maigsoon, gitos lang na tubig. O niya ang tubig maigsoon, giindustrit na nga paghugas, paglubong sa mga sala, gipaano nagimo ang sala. Mga buling, tanaw na ko si Jesus, kapila sa nagpabutismo, kadaghan ba? Kasara. Kinsa ko nagbutismo ni Apostol at nagbutismo ni Jesus, mo ingon ka si Apostol Pedro tingali to pastor ay nahuman. Usahay maigsoon, mas pride pa si Satanas kay naay mga bersikulo. Tanaw ra gud si Satanas. Ang bitin maigsoon sa human sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi dito sa kabukiran gidala si Jesus sa Espiritu Santo dito sa kamingawan. Napay bersikulo si Satanas, ningon dayon si Satanas, kung tinuod kang anak sa Ginoo, himuha kining pan nga himuha kining bato nga pan. Kontradikto pa ko dahil si Jesus. Ayaw tintahla ang imong Dios. Siya lamang ang alagara. Ayay. Hantod sa bersikulo 11, bersikulo 10 maigsoon, gipakita na yun ni Satanas maigsoon ang pagkaanindot pas kalibutan. Ingon siya, akong ihatag kanimo ang tanan. Kung muyukbo, kumusikba ka kanako. Wa po siya maghuna-una maigsoon nga iyang gatubangan mo'y tagihis kalibutan kay si Jesus ipadala siyang amahan dinis kalibutan. Kini pa Satanas maigsoon, sige rin yung kabiktima siyang kaugaliyong binuhatan. Unang kining taos katilingban maigsoon, bisan asa, Luzon, Visayas, Aminan, mauri diya po'y mabiktima. Bisan saan pa, mauri mag-insog diya. Di mo nakatulog. Tinood dili. Ikaw maigsoon, makatulog naman. Ay, kalami asa ako. Nindot bag ay katulogon, ganuman. Aba, nindot, ay mga damgo, mga nindot nga mga mabulok ko, mga dreaming. Di ba? Ang imong kasing-kasing una-una, nakafocus sa presensya sa Ginoo, dagohon ka kag agta, dagohon ka kag pati. Hello? Nakafocus ang imong una-una mo maganing namgumaison o kung damgohon ka, naguna-una kag bati, di damgohon na sab ka. Itablaw kag tapang!
Anya imong tapan maigsoon og ikarosa. No sao man napagtabang maigsoon. Naday bisig ko ro ang yawa. Tinuod ko na. Namagod maigsoon tanaw ra ko si Jesus. Ingdan niya nga. Kung tinuod kang anak sa Dios, himo ang pan kining bato. Nagigutong Jesus siya wabitan. Munang ikaw ug ako maigsoon, napoy bersikulo si Satanas ay. Munang pagbantay ta maigsoon, base ka ng bersikulo si Satanas, magpuntay pa bersikulo niya sa tao. Batay ta mag-igsoonan, ingon na rin maigsoon. Kung ang Ginoo dapit ka nako, dili ako angay mahadlok. Natanawa na. Pero siguro na to maigsoon nga dapit yun na to ang Ginoo, dili dapit si Satanas. Inara may bersikulo po Satanas. Kakuyawa, sayawa, pertehig yun. Tingawon ka na igsoon. Unsay nahitabo ni Satanas? Gusto gani sa makigliver sa Dios, dili kita mo Ginoo. Wa mo kay alos si Satanas. Sige ra siya susuhid bisag saon. Kini bang si kasinatian kani bitawng kinaen sa tas mo sige ra suhid ba? Kini pagka ingitiro usa pa diha. Dili ka kita og ay nauminto naman si sister, si brother, mga lagag padagay tingali ko ani. Nahuman kita. Kanang atong pagpangalagan maison ingit-ingit lang na mawaktang ra gyapon. Ingon diri maison, kung ang Ginoo dapit kanako dili ako angay mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tao, bato kanako. Ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Wow. Ang Ginoo magtatabang eh. Tanaw ra gud, ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Ug magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsulti sa tao. Di ba? Pagkanindot ba? Mas maayo ang pagdangop sa Ginoo. Tanawa ra gud, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Pero kung ang tao doon ay Ginoo, makasali ka kay na may Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen ba? Pero kung wala gani Ginoo sa kinabuhi, makasali ka ba ka? Dili ay iskam dahil ka may suon. Magbantay kita aning bersikulo kay basin maoy mawali nato impas na siya. Ingon rin, mas maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa prinsipe na bisag usab na prinsipe pastor kanang hire og rangko presidente hari prinsipe ada po'y prinsesa. Muna kayo magbantay ta. Ingon rin kayo sa Salmo 41 versikulo 1. Ang Ginoo maoy atong magtatabang, siya ang atong kalikon, siya ang atong tigpanalipon. O ready sa kanunay pagtabang kanato. Mao nay tinuod mo ni nindot. Ang problema mo ison ready pagguba, nahuman gyud ta. Ready pagdaot ba? Behavior ra ba sa ni Satanas? Dinis kalibutan, pagpangawa, pagguba, pagpatay, maura pa gyud ang papel bisag unsaon. Tanaw ra ko dire may igsoon ato ning basahon na 46 versikulo 1. Taas ra ba ni ato mensahe karon may igsoon. Pero diha sa mensahe Ginoo ma-enjoy magud ka. Pagtuon ako Biblia may igsoon. Wala gyud na imong duka. Labi nag maigo ka. Ayay, murag ako matingali ni. Di basaha. Ayaw likay. Aron diha makoreksyon na nang imong kinaay batasan. Ayaw pili-pili ang ay ari ra ko dire kay naigo man ko ani. Ayaw og likay igsoon ikaw magwawali ayaw likay. Mingo man na ay naa pa sila pastor ikaw yon. Na sao man ato pagbag-o sa tubang sa Ginoo sige naglikay-likay may suot. Human. Ingon dire may suot no. Ingon dire 46 bersikulo 1. Tanaw ra gud. Bulahan ang tao nga may kahingawa sa mga kabus. Doon ay mensahe si Ate Vlog, Salmo 46:1. Wow, salamat sa Ginoo. Sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, pwede lang mo makasunod. Dilabi na ni sister ni Ate Vlog, Ate Lot Vlog na naghatag gyud og bersikulo karon. Salamat sa Ginoo sa imong pagpaluyo kanunay sa ato nga programa karon.
Ingon diri, bulahan ang tao nga may kahingawa sa mga kabos, kay tabangan siya sa Ginoo. Wow, matanawa ragot. Kung ikaw aduna pa kay kasing-kasing sa mga kabos, ang problema ko kay kasing-kasing sa mga kabos. Hindi wag yung kamahingawa, may ngom na, pasagday na siya. Wala na klaro sa katilingbahan. At tanawa na. Pero ikaw doon na kay kasing-kasing nimo, sama sa kasing-kasing Ginoo mo, ingom na, ay ayaw po na sister brother, ay. Kristohan ng biyata. Sige tagsimba, anak, human kita. Tanawa ko diri. Bulahan ang tao nga may kasing-kasing, may kahingawa sa mga kabos, kay tabangan siya sa Ginoo kung anaa siya sa kalisdanan. Wow! Kinsa imo tabang nimo? Ang Ginoo. O ang Ginoo magamit o mga tao sa panahon sa imong panginahanglan. O sa manay panginahanglan kalisdanan man na kawalad o kakabos, balatian. Mugamit ang Ginoo o mga tao nga makatabang nimo. Kung imong buhaton na ano na kay kahingawa sa mga kabos, ang problema imo pong iduot, moingon po kay pasagdayan ni sila ay wa man na sila klaro. Ha wala likay-likay brad, bahalag maigotag wala magpakurik dyan. Yes, wala kanang magbasa mo Biblia Megson, basa ako ng proverbio panuntihon gikas kapitulo 1 ngadtos kapitulo 31. Diha gyud ta ng taras inaiya sa tawo, basa pa gyud ta kanang mga tapulan, kanang mga watsinanggo naas panultihon. Ang problema mga igsoon mahadlok na di gyud ta mauminto des pagpangalagan mga igsoon. Ingon ang Juan kapitulo 16 bersikulo 33 ngadto sa 39. Doon ay mensahe si Jesus sa mga katawhan. Si Jesus din pas kalibutan may na sa mensahe. O ang mensahe may iyang gibilin sa mga katawhan, ikaw o ako, pwede yung kain mo paambit din. Wow, praise God, amen, amen. Tanawa ragon may ang Juan. Doon ay mensahe si Jesus. Ingon din may muna ka, malingaw magunta mga kaisunan kung magwasa tag Biblia. Ayaw po, o likay-likay yung maigo ka. Na, di ko ta mapagkos kalibutan. Labi na di ko ta maandam sa buluhaton para sa Ginoo. Ingon diri may son. Sa 33. Isulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Natanawa ra guna. Isulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Pinaagi sa inyong pagkahiusak kanako. Paantuson ka mo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Kinsay nagbuntog sa kalibutan? Si Jesus. Gidupahan magani niya. Ang kalinaw mga igsoon, makabaton lamang ang tao sa kalinaw kung doon ay Kristo sa kinabuhi. Ang problema, kung sa'y opposite sa Kristo, anti-Kristo. Doon na kay Kristo, nama po'y opposite, anti-Kristo, mga antay ba? Magani, kumapaat ka, o ero umaison, injection na kag anti-rabies. O sa mga anti-rabies, pastor, magbalantay sa mga rabies nga napakan. Pakan ka ni kag ero. Mahal na ba ng tambal sa rabies maigsoon? Pila ng bayal maigsoon na maproblema gyud ta kapila ra bagyo injekan maigsoon. Magpakurik jud ta kay para mapag-uta. Yes. Ang tinud-anay nga magwawali, nagpakurik na ng daan. Nagpabag-o na daas balang kasulatan. Sa pagtuon pa lamang, wa na, itingkoy na ng daan, diagtang na ng daan. Ang problema, ang magwawali, kung maglikay-likay, ramoy ko man na, ay, murag ako man atin tangal, ay, dilisan eh. Ari, tas layo-layo eh. Mangita, pag versikulo kapitulo, nga dapir po siyang ginay, na, di ko ito mapagkuhan na may soon. Muna klaro pa ka-istorya. Ingon din mga kaisunan. Unsay gingon din may soon? Unsay gingon din sa 33, sa Juan? 16, kapitulo 33.
Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw, pinaagi sa inyo ang panaghiusa kanako. Dili lagi ta makabaton o kalinaw kung dili ta makahiusa ni Jesus. Unsa man ay makahiusa nimo? Unsa may kontrabida ni Jesus? Di ba si Satanas? Makabaton ka kag kalinaw nga magsigiram kag lukubay sinyo hangon niya. Dili ka dungog-dungog istorya may son dayo ka init ning tingkoy. Okay ra tingkoy mainit. Magamit ning dughang na ison maghangak-hangak na kay heart attack na human. Goodbye Philippines yutana. Paantuson ka mo sa kalibutan, tanawa ra gud. Ikaw nga Kristohanon, paantuson gyud ka sa kalibutan. Ang problema, dili makadaog bang kalibutan nimo? Dili, tanawa ra gud. Paantuson ka mo sa kalibutan, apan ayaw kahanlog kay nabuntog ko na ang kalibutan. Nibuntog na din ni Jesus ang kalibutan ay. Diba? Dibuntog na Jesus. Idupahan mani siya. Ato na iplima ison kining labot. Asa giingon din sa amin sa awit, labot. Pinaagi sa labot ni Jesus, ayaw ta. Pinaagi siyang labot, pagsakripisyo dito sa cross. Pinagi sa imong mga labot, Kung ikaw ako igsoon, uban sa pagtuo, duwaton ko ang ito kaay. pag ibutang sa itong kasing-kasing, una-una nga, ang akong pagkakinabuhi pas kalibutan mo igsoon, ito i-enjoy din. Tintras doon na tayo gininawa, i-enjoy na to diya sa presensya sa Ginoo. Dili na to i-enjoy sa kalibutan ng mga kalipod. Di mo pa na yung munod ma-exosya alaw ka. Amen ba? Ang mo una-una makafocus des unod-unod nga kalipod, maunay mo, daras ka, kalautas kinabuhi. Maulay gina ba? Basahon, hurot, ang tipukan, Biblia para maigo ta, makurig dayon ta. Wow. Di mo pina-exo. Di ba din ka makurig? Paglikiligar ka sa Biblia, hadlo kang musimba kay maigo na sab ka. Pero sa makatabag sineryos iso, tuwa na tayo gininawa. Magkamang na lamang tas ato Eh magpatapal tas doktor, maingon na po ta, may